lami agad sa paminaw oy kana ganing kondisyon kayo. Bagong ligo. Maayo kayo ang pangnawna. Karon, muadto ko sa balay ni Nang Purita. Maniid ko kung unsay katekaran dito sa ilaha. Pero dili ko magpauban ato ni Lucio, ni Dudong Pawiks ug ni my friend Bibi. Kay katong tulo, maaring makabulabog sa kuang mga plano. Kato silang tulo magamit na ko to para sundugon ang ilahang mga tingog. Tama! Bright tag yung Maria, oy. Adto na ko. Maria! Hey! Maria, kabut ako! Uy! Wala, Claire! Long time no see! But now, Sina? Wala na, ano lagi ko? O alangan no, kay nagbakasyon mo kupindula sa Balutakay. Ay, pero karon, kay diri naman puyo sa kadaatan, silingan na punta. Ano, gimingaw biya ko nimo. Wala, gimingaw po ko ni mo. Asa? Kumusta naman atong mga amigo? Si Duro Pawex, si Lucio, ug si Kirara. Okay Yan ang ra naman sila. sila, di ba? Katong murag tiguangon ba para sa ni Kirara ug naw? Ay! Ikaw! Likuan! Si my friend Bibi! Ay, tama Ikaw madunggan, gani ka, tigawangawan ka diba? Pero di pinaka-artist itong tanan no. Unya, unsa may tirada na tuan karon? Ay, permanente na. Kabalo biya ka sa kuha. Basta mga panirada, di ko mahutdan ana. Ay, ikaw daw, agad kay pagbag-o ba? Alangan, syempre. Pero, unsa man, muban ka sa kuha. Pero kung ang pangutana, masaligan ba ta ka? Sus na unsa bagod ka Maria nga. Pura mong kagkaroon pa sa kuha nga. Right hand ba ako nimo sa una. Mo dyan ay ganaan ako si mo, Claire, makiwa dyan kay pagbag-o. Kasi kabuang na po na Maria ha. Unsay kabuang? Kaning atong pagabuhaton karon makabusog ni sa tuang duha. Kana akong ganahan. Oo. Kay gutom po Ay, ba? unsa pa? Gutom gani kayo. Tara, mato sa ta sa ila kay masigdula ta. Ay, dili ta makipagdula sa ilaha. Na unsa baya ka? Di ta makipagdula nila. Kay naa man tay pagabuhaton duha. Ay, nya. Tara, mato na ta. Tara, ready na. Karon, maglista diit ko sa akong kumprahon ng ugma. Kay mo abot di ang panel. Ang akong kumprahonon, Nescafe, isa ka karton. Itlog, 20 ka tray. Salt powder, 10 dasin. Sugar, 10 kilos. Kahit kung ba hindi mabigay, palit akong magkaon. Ayaw, sigsamok-samok niya kirara ka na. Nang lista ko sa akong kumprahonon ng ugma. Kay mo abot ang panel. Kahit kung ba hindi ba, palit akong magkaon. Pagkuha lang di og 20 kirara, 20 lang ha. Salamat ma! Mo ni ang akong ganahan, Claire. Kanang busy kayo sinang purita. Karon ka kita magsamok-samok nga. Tanawa silang purita o, pero isuga. Tapos pagkauman, busy pa dyan kaayo. Bili ta dra ang Maria, uy, kay basig. Magunalan na po ba pare sa una. Naunsa man taong ka, uy. Ayaw kadlok, di man ta magsurang-surang anak niya. Kay di man po ta magpakita sa iya, ha? Ako'y bahala sa inyo, ha? Tara. Oto ni dagan na si Kirara. Na, makulbaan na po na imong mga plano Maria oy. Ay, pagkulba diha. Pagkulbaan man taon ka nga. Uban man kunim. Ay, kabalaka, sagot ta ka. Antay bitaw ka ha. Para way sabit, tabunan na tong kamera, be. Uy, Kirara! Oh! Aling magdula ta! Sila tugulaon na siya! Ang nindot dulaon karon Kirara, binders! Uy, dili mo ko kulalo ni dulag bigdors. Sus, wala man ay problema. Pero nagtaon pa man ka, ang nindot ani atas ani pa. Tabangan ni kaon. Claire, tanawa ako kung sa akong mga tirada aron makapalit tarong pagkaon. Watch and learn. Ma! Unsa naman pud ka diha kirara bago magali ka na ngayog 20? Hala ka, Maria. Isundog lagi ni mong tingog ni Kirara. Nakuyawan ka, no? Dili pa na mao. Magpaduol ta. Tama di ay. Hapit na ko malimtan ang soft di ay. 30 ka kis. Ma! Pwede favor? Ay, kaya Maria, uy. How'd ka usundog ba? Kirara, unsa naman pud na imo hangyon? O sige! Hindi na ta sa luwa, Kirara. Sige! Ikaw pud pantay niya! Ma! Tagay ko kusag mabi! Kigutom pa man ko!
gani ko karon sa akong gipanglista. Bantay lang ka nako karon. Sige, pakuha na diha. 20 lang ko ha. Maria, wala man ta kabalo kung asa gibutang sa mama ni Kirara iyang kwarta. Ayaw kabala ka. Hindi mangutana ta kasimple ra. Ma, asa gani gibutang ang kwarta? Ngano mangutana pa man ka? Nga nakuha naman ka diha sa hunos. Ay, nakalimot ko, ma. Thank you, ma. Grabe ka jud mo Maria oy. Biliblo jud ko nimo ba? Naunsa ako pa. Pagkuto kwarta clear. Dili ko ikaw lang. Sisip ko na lang. Grabe jud mo Maria oy. Di ko katuo ba? Papalit itong biskwito. Katong Magic Flex na blue. Duha ka buok tagsap ha. Mamalit sa My friend, tarungan kitsa ha, bantay manikas ka. Sa ba itong lagi? Pamilyar man kaayo. Sige na, my friend, itsa na. Ay! Mata, pagbihit mo ka. Uy, look mo kay ka. Uy, look mo kay kang tulak. Ay, bahala. Ma, tagay ko pang palit og soft drinks, mabi. Kalasa pud nimo 20 kirara oy. Sige na, good ma. Last na ni. Sige, pakuha diha 20 kirara. Thank you, ma. Saan man ako ni? Wala na may 20. Okay man si Maria nakagawas. Saan man ako ni Ron ha? Ma, ma. Wala na may tag 20, ma. Puro naman itag 100. Kalas gawa dito ni Maria. Uy, jud kayo niya ang tingog ni Kirara ba? Wala na itag 20 diha kirara. Wala na, ma. Puro naman itag 100. Oy, Dalhan ang pitaka diri kirara be. Patay. ma. Dalo ng pitaka diha. Dalha gani dire.